Oh yeah. Gaya na to madato mo. Saan mo na ito pagkadatuan ni wala man tayo Amerikano? Maayo dahi. Uy. Ayaw, Victor. Balinta na, inita kayo, napaig ka. Ito ay napain na ta diri. Naayo diri dahi no. Ay, Victor. Magsinitsang ta day. Sige. Sige. Ang mapildi kay dapog ha. Oo, sige. Magsinitsang. Ginagawa mo. Maruan ni mo day uy. Dato man dyan na ako, day. Maru kayo sinitsang. Nung ano man na day. Gunting man dyan na ako, day. Maru kay kaay. Ito nalipong na lang ko. Tiyang. Bro. Grabe yun, ni mo day no. Mapildi na lang dyan ko pero mi ay. Ate, di ta ka boss. Dinata uy. May pa, maglayin tagduwa, uy. Day, day. Paano niya day uy? Mas guwapa pa man ko na, uy. Guwapo, asa na be? Asa mo ka guwapa be? Alay, nalupig. Ala, lupig yung kay si... Kanindot. Gi, pasuwi daw be. Pak, kanindot. Kalamig pa, at... Ay, nako. Gaya sa akong mga barkada. Uy, ganihan na dyan ko si paso-paso din. Hey, wak yun naabot masking usa. Maligo na lang kung mag-inosara, ani. Wait lang. Kuwat na lang ko na yung dire. Ayaw po, maligo ako ra usa. Gusto pa lang itong chokoy din, ha? Iting lang ko nila dire. Magkuwat lang ko. Pati na lumaabot na sila. 2 hours na dyan ko dili ba? Saan sila? Pak, Day, mura dyan kag bakukan day ay. Pigan day ako, ani. Uy. Sabi ba? Papa kay bago dyan kang kuanday ay dito. Sige daw, bi, atwa daw kung wapa ka. Oh, no! Sige. Sige. Ay, excuse me. Ay, ngulong na ka dire. Naadit tao di eh. Ngulong na ka dire. Wait lang ka lang. Ang sa problema? Bebe. Wala ko'y problema. Akong problema. Ako ay pinakagwapa dire. Okay, pinakagwapa dito eh. Oh, Relax lang. Ka-cute ni mo. Cute na ni mo eh. Miss cute daw naman niya kung kakit mo mo. Ang sige, pick-up ang kasakunaw. Si Darty na mo kamot ha. Dili dirty gikan naman ko nalibang nila. Dahon akong hilo. Ay, nati dagat oh. Ngayon taon na niyong gilo. Ay, naging ka kajud ka sa kunaw. Ay, nagkasuko eh. Noon sa manikay eh. Ikaw, gwapa ka. Gwapa sa ko. Pwede, dungan ng taligo. Oh, ye. Sana. Magyawag pa dyan ka. Ikaw na. Bukatan ni mo eh. Saan sa dingon nga daon ko na mo? Bahon. Ibadi di ka. Kugos man di ka. Alam nga, sige. Malita. Uy, malita mo ka. Uy, Magdita, jug ko. manong init man kay kagtugo na ako. Manong suko man kay kanako. Oh, nasaka ko ni mo. Kay! Kaibigan ko ni mo ah. Ha? Ano sa? Makalagot ka. Ano makalagot man ko? Sige ka, gugot ako niya. Di ka kadaog. Oo, sad. Ano nga, sige, magkagasuko god. O saka, jug ko kay sexy pa ko ni mo. Masiksi pa kanako. Yes! O din, nasuko kanako din. Ya, kabal, siksi man day kanako. Suko-suko pa kanako. Masuko, jud ko. Kay, lagot tayo ko ni mo. Imo kong baon. Imo kay hunong diri. Ay, gusto, imo ha pa. Sa to kay, imuhang gusto. Kuguson, ti ka. Ya, padong dito sa dagat. Oh, Kakuya, eh. Ako lang kugusabi, di ko kadaog ni mo. Relax lang, good. Sa may problema ni niya? Ay, isuga man ani niya. Sa may problema ni mo, pati man ni mo isuga. Watat ako ni mo. Ay, sige na, lami kayo maligo dagat. Maligo ng tagdagat na. Okay, malagi kay ka. Umisgo ko maligo tagdagat. Okay. Pinutan ko sa dagat maligo. Nindot tayo maligo. Oh. Kaliwat mo chokoy. Ew. Yan ang ganahan ka maligo dagat.
Oh, maligo ko, maligo. Pero di ko kaliwat sa chokoy. Okay, gwapo man ka. Gwapo ka sa. Wapa ko. Ay, gwapa dahil dito, gwapo. Kata na, maligo na ta na. No? Gusto na po ka. Oh, Ay lang, oy, kapoy. ano? Kata na. Ano? Ano ka, oy? Ay, ko patawi. Ano ko uwian? Ah, sorry, good. Ikaw, masag mo lang, dangag-dangag mo sa ka. Taro nga na, yung nilakwan na yun, mga gagito. Ano, dito na ka na. Dito lang tayo namin. Ngayos man dito, Ko man dili dito. hugaw man. Dito lang tatamoy. Kaya ba man kagamo lang, oy? Oh, Ay, kana, dali lang tayo maligo, eh. di lagi ko. Ano man? Nindot Di ka lagi dili. ko, uy. Mga mbak lang tayo. Tara na. Di lagi ko. Alam nga nun, di man ka maligo. Ay, ganahan ka maligo. Tara na. Di lagi ko. Nga nun, di man ka maligo. Aglo ko maitom.